dalaga. Iba na yun si dalaga. Miss Shirley, no what? Miss Shirley? Mga Cashew Bikes, today is October 7, 2021. Padong may karon sa bukid guys. Nana may karon sa Inabanga. Gahapon guys kay nanguan mi og nangaten mi og kanang barangay or rosary bitaw nga libod. Ningabot mi diri dapita guys. Dinhi. So ngadto may kaming libot may karon og buntod guys. Una Sky kay taga diri man ka Sky. Mother, sa una mother, baktasan ra ninyo sa una. Asan ipadong day mother? Ato, trapper. Ah, sintro. So mulibot ra ni atong kanang na eskina dito sa babaw. Ah, saan ba? Sky. Sky. Attitude ka girl. Are we friends? Are we friends, boy? Are we friends, boy? Page ng baw man naghuman. Bito. Kakayo lang gym guys. Muraog. Nasa syudad. Hindi ka mabiti man. Pakawa mother. Ah, dapat. Ayo! Palit mig bahal. Good morning! Kana sana mo dai hapon ra? Ilag hapon ra kami gabi. I mean Shirley. Ginaamar rin na nimo. Bye, don't sit oil. Bye, badi mo gan he. Kaon man. Mani ra wag anta tos kumaring hilaw? Ay, na man mo ni ah. Do ang tagbo nanagat man o may kasak ida kun ida so parang gapo upo. Buya ni mo. Ano ba? Ano ba? Asa si Igor ba? Kay di ko pintado. Di daw. Gingaw ni mo daw. Nagkakaroon na mo sa mo. Dong na. Lagi ni kiniana. Tanawa na po. Sana yung magpuro. Sorry go sila. Kaya nagtuor. Abi nila ang hagunoy sa dito maribok. Kung diri. Lahig dahon. At lang. Kailit bitaw. Wala pa rin tao kadag isda kay wa kuno palagahan kanaga kay dagdi. Sudah na kwarta din di dapita. Sabi mo takmag anang tuluman na kabukhag banan ma. Dito mo na sa tuluman anak mo sa. Galihan mo na sagi. Okay, di ko na pagian mo bitaw dara ra nang lili kay na gani ale di na pagian. Ali man. Natagas na as lang pantag. Sige, ang sugod na tagumbati, asa na kumahagbanan anak dapita. Oy! Buntag! Good morning, ha? Karin duha. Silingan rin duha. Buyag. Ay, ta mami, dali mami. Bang! Ah, view jadi ng sekolahan. Nay sila sekolahan na niyo. Gabuntod-buntod. Ala. Kejami siya. Ay, amit.
Ala na isa lang sa iskulahan mo dito. Ala bungtod ka mo na kasi bungtod sa una. Sure, oy. Kasi kan kasi bungtod sa una. Nya. Unsa ka ni siya bakilid ni dito mas ubos ang garden. Garden. Datog Elementary School. Ay, dakog kuan oy nagdi na ni mao. Gi patag na no. Ipatag. Trat ang kinakaan. Ipatag na ni. Di na gini mo. Laydang? Truhan, dako ka dun yung bungtod oy. Magdauros-dauros mo, mother. Daus-daus lang sa kay bitag palwa. Ah, pero kasakpan dyan. Huli naman ang maestra ato kay mo adto man agis bay. Uli naman sa kami wa man iapas ng tatay dito. Buta dinala. Palit kag kuan saging. Ba nahinog na maghatulid to pikas. Pag tanaw no dag nahinog na ba doon? Nakabitbit na mi karon guys og itlog og saging. Ang mga unggoy nangaon og saging. Na guys, palit si mother guys. Mga kalaki. Napo daw itlog. Ngapit mi atong tindahan ganina. Mga tao tong babaw guys. Nang hagbas. Mga army. Kay kampo man ang babaw. Ano na. Kana guys. Kampo na siya. Ang babaw. So padong na may manguli guys. So guys, nice kayo ang view ari guys. So, murag sea of clouds. Pero nawahi lang mi sa fog kay murag ngit na. Aw ngit. Sa zone na di kayo, lundag na kayo. So mubalik lang mi ani ugma or mangita mi dapit nga nice og view. Hindi ko na na abol. Ganda na ko na dali. Mel, tawa Mel. Nakuya siya. Di na ako nga ay na ko on germs. Hindi Lola, di ba ingon kayab mo? Nakita ha? Yung daw mo. Oh, yan. So mga kasyubikes, padong may karon no maligo og ala ko na. Mga ligo may karon og tabay guys. Na sila daghan na may kaayo. Kini bagong hingabot si Jimel og si Aldrin. Ganina nangadto mi sa kuan kay palit mig sudan. Katong itlog. Nahuman na mi pamahaw guys. Na si ma'am guys. Aga ka sir. Makita tong nakuha na na. Kita hang bunan. Alam mo, signal. Subukin ng kana tong butlo tong signal. Ako na pero sorry ako ano. Na imong cellphone ibuang. Cellphone na. Mongguloy jaga ba? Adik ng buang ka. Padong may sa tabay guys. So padong may karon sa tabay. Lapo kayo diri. Ang lika-likay mi sa kuan. Napoy mga kuan guys, mga basakan nga wala pa ma kuan ni daruha nga guys. Na sila to. Na day poy naligo ani guys. Naunhan mi guys. Nauna sila nauna. Nanahing attendance na. Ay kachi. Di, ito ba nga ako magsindo ha? Hello, yun na ba nang ano na ginag-vlog ato kasi. Hashtag? Ay, ilo ka siya ba? Ano oil? Taga ito. Ay, ako kini nilabhan. Nakadto ka sa tabay sa handig. Amo naman me. Oh, bukbok.
Naibaldi day. Babaw pa. Ipagamit to sana nila day. Nay, dakong drum. Ay pa si ate kinahuman ng panglaba. Kali bang baldi day ko na kay rumot ko dati. Uy. Hala uy. Paano rin? Hawa taga data kay mo puli taga maribo. Mo lagi nagdali-dali dun may kay murag na kog vitamin. Kami ka coaching. Ha? Ikaw ko lang sa bapur. Ana na ipangdaw mo po ng og ako di ko ani sila pwede na ako ana. Ipangdaw pa naglalag ko na. Dili ta na yung mga kaboy. Palikan na sa kamarin mo. Oy, tabi ako. Ibig baldi day. Aligre kayo ng taga Maribok guys. Bibo kayo. Natabian. Dili sa che. Bawi. Okay. Abi kay pangazuon na nakarong adlaw, giridi naman sa puni sa daan. Lagi sila ang kundi mo lisod. Purma sa intiyong hinhida day, oh. Ay sabay kay na mga. Lagi. Di half man po na te. Uy, akong donggan, virgin pa na. May virgin donggan. Ay, hello mga ka-Shumikes! What's up? Dito kami ngayon sa Barangay Datag, Pinubang Babor. Dong, ugasan na to. Yan. Balik mother. Hi mother. Hi everyone. I'm having my babas today. For almost 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9 years. Yum. Sus mag-away jud. Harap-harapan mag-aaway.